Ang atong topiko ni ining orasa mao ang irresistible grace or effectual calling. Pakita na siya sa Westminster Confession of Faith chapter 10, no? Ug karon dirita sa section 1 atong basahon kining section 1 ug mato dinhi, all those whom God hath predestinated unto life, and those only He is pleased in His appointed time effectually to call by this word and spirit out of the state of sin and death in which they are by nature to grace and salvation by Jesus Christ, enlightening their minds spiritually and savingly to understand the things of God, taking away their heart of stone and giving unto them a heart of flesh, renewing their wills, and by His almighty power determining them to that which is good, and effectually drawing them to Jesus Christ. Yet so, as they come most freely, being made willing by His grace. Dinhi sa atong gibasa, kini ang kining ika fourth point na sa 5 points of Calvinism, kining irresistible grace or effectual calling. Sa tulip, total depravity, unconditional election, limited atonement, o kanang word nga kanang I, kanang litra nga I sa tulip, mo ni siya ang irresistible grace. O mo ni atong gibasa karon. Ug ang P, of course, sa tulip is perseverance of the saints. Now, dinhimantas sa I, sa tulip, which is first section sa Westminster Confession of Faith, chapter 10, dinhi gi-assert gayod, no? After nga gi-discuss ang will sa tao, no? Sa chapter 9, logically, nisugod na pud ang pag-discuss sa irresistible grace. Ingon nga ang will sa tao, sa atong nahisgutan last time, ingon nga ang will sa tao makasala o affected o busa ang wala na such thing as freedom o power to will and to do that which is pleasing to God. So tungod ni ana gikinahanglan ang grasya sa balaan nga Espiritu Santo, no? Ang grasya pinaagi sa balaang Espiritu Santo nga gikan sa Dios nga siya mismo ang magapanglihok sa atong sulod aron kita makaresponse. The moment nga ang will sa tao makadungog o ang tao makadungog sa gospel, ang will niya is unable. In fact, makadungog siya, ang iya lang physical ears ang pwede nga mo response or maminaw, pero ang spiritual ears niya unable sa pagsabot o sa pag-grasp o dili gyud makadawat gani. In fact, tungod sa kanang gitawag nato, anyway, na gitawag nato nga noetic effect of sin. Ato nang balikan unya, noetic effect of sin. I-type na nako dinhi kaning noetic effect of sin. Nga ang pasabot sa noetic effect of sin nga ang tao is dunay murag brain damage. Nga di gyud ang iyang panghuna-huna, no? Ang iyang the way siya magapanghuna-huna, dili na gyud maayo o perfectly makasabot sa mga butang nga iya sa Dios. Dunay defects ang panghuna-huna o ang pangisip sa tao. Mo nang noetic effect of sin. So imposible nga makahuna-huna siya og tama tungod sa epekto sa sala. So kining noetic effect of sin
no, naka-epekto usab kini sa atong will, no, sa will nato. So ingon nga naka-effect kini sa will nato, unable ang atong will sa pag-decide para sa pagtuo sa ebanghelyo. In fact, ang pagsabot sa will sa tao or sa intellect sa tao, the moment nga makabati siya sa gospel, kung wa pa siya ma-regenerate, baliktad ang pagsabot niya. Instead nga kaayuhan alang kaniya, ang iyang tanaw nga kadautan ang kining gospel. Ang tanaw niya sa gospel, usa kini ka makadaot sa iyang pagkatao, dili makasave kundi rather muhatod ganiya sa kadaot, mahadlok siya tungod kay baliktad ang iyang panabot. Ang maayo dautan alang kaniya ug ang dautan mao'y maayo alang kaniya. So kining will sa tao sa chapter 9, patay ug patay ang iyang intellect, spiritual intellect, spiritual niya nga will, o dili gyud siya makasabot, dili mo dawat sa mga butang nga iya sa Dios. That's why gikinahanglan ang special operation gikan sa Ginoo. Ang meaning sa kahibalo man ta kanang operahan, usapod kana sa meaning sa operation, ka operahan ka kung naa kay cancer sa lawas o duna kay dunay tanggalon nga kanang cancer sa imong lawas, operahan ka. Mo nay meaning sa operation. Another meaning po sa operation kanang pwede na mo operate mura ba og usa ka kompanya nga dunay operation, dunay activity. So mo nay mga meaning sa word nga operation. Now dire ang Holy Spirit nag-operate diri kanato. So both meanings apil na nga ga-operate ang Holy Spirit sa atong sulod. No, iyang mohimo siya og operation sa sulod nato aron iyang dunay infusion sa life diya sa sulod nato, o iyang buhion ang atong sulod. Munay ang tawag niya na mauna ang irresistible grace, muna ang effectual call, no? At anyway ato nang madiscuss karon. Now dire sa effectual call, daan na gyud nga gisulat dinhi nga all those whom God hath predestinated unto life. So dunay mga gitumbok, dunay object sa effectual call. Dili ang Dios mo buhi sa tanan nga mga sinners, kundi duna ragi buhion nga mga tao, ug kadtong mga tao lamang nga iyang gi-predestinate ngadto sa kinabuhi, no? Daan niyang gitiman-an nga mga tao, no? Iyang gitiman-an nga daan, iyan ang gidaan nga gipili. So daan na usab nga iyang maoy punting sa iyang gugma, sa iyang may gugmaong kalulot, sa loving kindness niya, ug sa iyang pagluwas, sila ang dumadawat mo mga benepisyaryo sa kining salvation nga gikan sa Dios. So kanang mga tawhana mauna ang gitumbok niya nga iyang i-regenerate. Those only, wa nay lain. So mo lagi ang kasagaran karon sa mga Armenians, moingon man ang kasagaran sa ila
Moingon man nga na may tinuod man ang eleksyon, pero sa eleksyon sa Dios, after nga ang Dios nag-elect, pwede ra nga ang unelect nga mga tao outside sa gi-elect niya, pwede ra iya ra pod nga mo expect ra pod siya mulaom nga kining unelect mo muduol kang Ginoong Hesukristo. Kuyaw kayo no ang Ginoo bis kay kabalo siya. Anyway, ang ilang argument mo ni mo elect siya kang Juan, kang Pedro, kang Santiago, kang Felipe, kini mo elect siya ani kay nahibaw-an daw niya sumala sa ilang theology sa Armenians nga kining mga tawhan na kabalo na sidaan iyang gitanaw sa future, gitanaw sa past nga ang future kining upat mutuo. Bawa sa usa ka pamilya na napulo ka membro sa pamilya, kini si Juan, si Pedro, si Santiago, si Felipe mo nakit-an sa Dios nga mutuo. So kay mutuo man i-elect na niya daan kay niya nakit-an mo gud niya nga mutuo. Pero at the same time, very ironically, ang mga Armenian imbis kay mo ray nakitaan sa Dios nga mutuo, nag-wish na po siya nga kining si Maria, kini si Rodrigo, kini si Bongbong, nagkuan gihapon siya naglaom nga mutuo. Ang iyang nakit-an nga mutuo kini ra. Pero outside aning upat, naglaom siya mutuo, mahintag mutuo na, mahintag mutuo. Pero kabalo siya di mutuo. Nagadaan kay sa past, sa eternity, kabalo siya di mutuo ning unom ka membro sa pamilya. Una kabalo daan siya nga kaning upat ni tuo mutuo. Sumura nag-elect niya kay mo nahibaw-an niya nga mutuo. Pero ironically, kining unom nga nahibilin, sige siya pangandoy nga mutuo ni. No, makita nimo ang kanang absurdity sa ilang kaning ilang theology. Nahibaw-an niya nga dili mutuo pero sige pangandoy siya nga mutuo. Pero kini nga upat nangandoy niya siya mutuo pero at least nituo pod, nakit-an man niya unsang klasihan na sa argument, unsang klasihan sa theology. Pero diri sa balang kasulatan, nganong iyang nahibaw-an daan kaning upat, kay ngano? Ngayong hibaw-an daan niya, nailhandaan niya nga mutuo, tungod kay iya man pod nga gidikri nga mutuo ning upat. Gidikri niya nga mutuo, that's why nahibaw siya nga mutuo, kay iya man pod nga timan-an ng daan nga patuuhon niya ning upat ka mga tao. So di na siya mulaom aning unom nga nahibilin sa napulo ka membros panimalay nga mutuo ning unom kay ngano siya man po yung nagbuot yun sa iyang soberenidad nga dili niya piliun ning unom kini ang upat. So kung di sa iyang soberenidad o sa iyang sovereignty nakit-an niya daan o iyang gipasagdan nga dili mutuo kaniya, iyang gipasagdan nga sila mo enjoy sa ilang sala o sila mo adto sa impierno. Siyempre di siya mulaom nga tingali unya buwahan nga mutuo ning unom. No. Kuan kayo absurd kung mauna ang atong line of thinking. So diri na siya gitiman-an, na siya gidaan nga iyang gilatid ng daan sa iyang soberenidad, iyang gilatid ng daan nga kadto lang pinili niya maoy maluwas. So kana kabalo siya kay iya mang gipili. Kabalo pod siya nga di mo tuon kay gipasagdan raman niya kini nga dili niya luwason. Gipasagdan niya mo enjoy sa ilang sala kining unom. Okay, so kadtura ug wa nay lain ang object sa iyang gugma ug sa iyang pagtimaan nga timan-an daan niya aron mahimong
mao ni sila ang mahimong object sa iyang kaluoy. Now, sa ato nga bahin, careful kita nga dili kita mahimong judgmental. Kana si Pulano, kana si Pulito, kana impierno na kini langit ni. Of course, naaman tay mga discernment no sa kanang fruits. Kay mato ni Christ, you shall know them by their fruits. Pero ang maong discernment dapat taman lang diha ang bunga makahibaluta sa ila kung ang ilang bunga dautan nga sila nagpakasala. Kung ang ilang bunga maayo, meaning kanang mga tawhana nakakaplag sa kaluoy sa Dios nga nakahimo doon na sila pagtuo nga mo'y namunga sa ang ilang pagtuo sa maayong buhat. So doon na tayo discernment, pero nungka nga mahimo ta nga judgmental nga mo judge ta nga kana tuwa sa langit paingon kini paimpierno ka, kini impierno ka, kay tingali unya nga kanang atong ingnon nga impierno honon nga tao nga ingnon nat impierno ni tingali unya kung elect di ay na siya galing lang kay wala pa mo abot ang iyang panahon, wala pa mo abot ang iyang appointed time. Okay, so dili kita pwede nga mo judge nga kana bang final nga judgment nga moingon nga impierno ka na gyud, wa na paglaom nimo. Di gyud ta makaingon ni ana tungod kay kanang tao nga makasasala sa atong pananaw, of course impierno hunon, makaingon ta impierno hunon ka gyud. Pero di gyud ta makaingon nga final na nga judgment. Kay wala ta kahibalo nga wala siya i-reborn again karon, wala siya gihatagan og life sa Holy Spirit. Kay wala pa di ay moabot ang appointed time. Bisag unsaon ni witness sa gospel sa iya, bisag unsaon nimo og pasabot kaniya sa ebanghelyo, mag-preach ang pastor, imbitahon nimo sa church, mo attend, pero mo palingog-lingog, di gyud mo sanong. Di makasabot sa ebanghelyo. I-reject niya ang ebanghelyo. Of course, kana nga mga actions, kana nga response against sa gospel. Of course, makaingon ta nga response na sa mga taong wala pa ma-save yun. Wala pa principle of life diha kanila. Wala mamuhat ang Holy Spirit diha kanila. Pero dili gyud ta makatumbok ug makahatag og final na judgment nga kanang tawhana or kanang mga tawhana impierno gyud na, kay tingali unya nga wa pa moabot ang iyang panahon. Sa panahon nga nagwali si Stephen diya sa Acts chapter 7, of course Apostle Paul anang panahon with his consent gibato si Stephen, ug napatay si Stephen, gibato siya with the consent ni in the future mahimong Apostle Paul, with the consent ni Saul nga patyon siya. Of course ang mga kaigsuonan sa ilang tanaw kini nga sa ulo base kon wa man silang na magdahom nga luwason sa Ginoo. In fact, na baniog after sa conversion niya nga siya nga grabe ka persecutor sa church karon na convert na. So muna nga sa ato ang pinaka maayo balance nga approach dinhi sa diha nga magwali kita sa mga pastor, no? I'm speaking sa mga lalaki mahimong pastor. Magwali kita nga mahitungod sa kasalanan o mga sa need sa matag tawo nga modawat sa ebanghelyo. Kinahanglan og pasensya, kinahanglan og total nga dependent sa balaan nga Espiritu Santo. Kay nanginahanglan nga
nagpasabot lang nga dili ato ang control, dili ang oras ato. Do nagi oras sa matag butang, o kung dili pa oras sa usa ka elect nga siya i-regenerate sa Holy Spirit, dili nato control ang maong panghitabo. So all those whom God has predestinated unto life, and those only He is pleased in His appointed time to what? To effectually call, or effectually to call. No? Romans 8:30, moreover, whom He did predestinate, them He also called, and whom He called, them He also justified, and whom He justified, them He also glorified. Romans 11:7, what then? Israel hath not obtained that which he seeketh for, but the election hath obtained it, and the rest were blinded. Ephesians 1:10, that in the dispensation of the fullness of times He might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in Him. Verse 11, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him, worketh all things after the counsel of His own will. So doon nagyoy katong iya ra pong gipili, iyang gi-predestinate kadto ra sa ang iyang tawgon, o katong iyang gitawag, the same people, why sobra way kuwang, mura po iyang i-justify. Katong the same number of people nga iyang i-justify, kadto ra po ang iyang i-glorify. So makita nimo nga ang dunay chain, no? Kanang gitawag ni siya the golden chain of salvation, kining Ordos Salutis, no? So dunay na the order of salvation. So makita nimo nga kining mga bersikulo nagtumbok yun nga dunay mga tao nga tawgon sa Ginoo. Now ang paagi niya sa pagtawag, duha ang iyang gamiton. Siya mismo mo ay munawag, siya mismo ang iyang spirit, meaning ang iyang spirit, ang Dios mismo, ug ang iyang pulong. So mag-uban gyud ning duha. Tanaw na to. 2 Thessalonians 2:13, but we are bound to give thanks always to God for you, brethren, beloved of the Lord, because God hath from the beginning chosen you to salvation through sanctification of the Spirit and belief of the truth, whereunto He called you by our gospel to the obtaining of the glory of our Lord Jesus Christ. So notice nga dinhi na spirit o dunay gospel, kanang preaching sa gospel, kining duha. So kining spirit o ang gospel mag-uban gyud na, dili pwede nga dunay gospel nga way Holy Spirit, di pud pwede nga dunay ang spirit ordinarily nga mo convert siya or mo regenerate siya, nga ang gi-regenerate niya is wordless, kanang walay word nga kining walay pulong nga iyang matagamtaman. Do nagi word. There is no such thing as wordless conversion. Every time nga dunay conversion, nagi word. Pero of course, ang conversion is result na lang na sa regeneration.
Kibali ang nahitabo niini muna nga ah, ang nahitabo niini muna nga ang ang regeneration muna siya ang inward call sa balaan ng Espiritu Santo. Okay, so dunay inward call sa Holy Spirit. Pero dunay preaching of the gospel, preaching of the word. So muna ang gitawag nato nga outward call. So kining duha nga call, internal o external, no? Kining duha muuban gyud na during sa kaning conversion sa usa ka elect. Muuban gyud na. The moment nga muwali ka sa balang sa pulong sa Dios, muwali ka uban na kung ubanan sa Holy Spirit ang imong pagwali niya diha sa audience nimo dunay elect diha kunya right time na pud nga ang elect i-call sa Ginoo sa inward call diha mismo dunay kausaban sa sulod no kay dunay operation nga himuon sa sulod ni ana nga elect o tungod ni ana kay dunay may operation nga himuon ng Holy Spirit diha dayon immediately makabati siya sa imong preaching sa gospel. Diha dayon immediately makatuo siya kang Ginoong Kristo. Makakita siya sa iyang sinful condition. That's why siya after nga makabati sa gospel o makarealize sa iyang sala, makahinuklog mo repent siya mo dunay repentance nga may tabo sa iyang kaugalingon. So duha no di ninyo kalimtan kining duha ka elemento sa call, inward call o outward call. Ang inward call dili atong trabaho na walay si bisan kinsa nga preacher nga maka-regenerate unya ang Holy Spirit ra. Ang atong trabaho is ang outward call ra, ang preaching sa gospel. Okay, so ato ipadayon 2 Corinthians 3:3, for as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshy tables of the heart. So also hath made us ministers of the New Testament, not of the letter, but of the Spirit. For the letter killeth, but the Spirit giveth life. O branaut din siga. So, well, atong ipadayon no, kining atong lecture bisag branaut din ay gani kay naa ako'y battery sa akong laptop. So kining duha ka element sa call, ang inward ug outward call, naa gyud ni every time nga na preaching sa gospel. Okay, so padayon ta sa atong tuon. Mato diri effectually to call by His word and Spirit out of that state of sin and death. Kini, out of that state of sin and death. So iya gyud nga ang iyang elect nga iya karon nga gi-regenerate, no, duna gyud mahitabo nga salvation or duna gyud deliverance from that state of sin and state of death.
kanang estado, kanang iyang state, iyang kahimtang sa sala nga naa siya nakababad o kahimtang sa kamatayon. So duha no, sin and death. So makit-an nimo dinhi nga ang regeneration ug ang conversion mo deliver kanato gikan sa sala ug gikan sa kamatayon, in which they are by nature to grace and salvation by Jesus Christ, enlightening their minds spiritually and savingly to understand the things of God, taking away their heart of stone. Okay, so ang doon na pag-ilaing mahitabo sa mga elect. Ang mahitabo is ang nature sa ngadto sa grace, by nature sa grace kita dadon o dito pud kita dadon sa salvation. Na dunay juxtaposition. Kibali ang juxtaposition is gikan sa state of sin, dito kita dadon, no, dadon kita sa grace. Dadon kita niya sa grace, sa grasya. O gikan sa state of death, dadon kita niya sa grace, sa salvation. Salvation. So although makasala kanang ang tao mang gyud, no, dunay already but not yet sa salvation gihapon nato. Di lang kay sa eschatology kini, kundi pati sa salvation nga dunay state of sin nga kita naa sa kahimtang sa sala, iya kitang gibalhin dito sa kahimtang sa grasya. Unya naata sa kahimtang sa kamatayon, iya tanggi balhin ngadto sa kahimtang sa pagkalinuwas. Now notice, by Jesus Christ. So why lain nga mo save ka nato o mo dala ka nato sa grasya? Si Ginoong Hesukristo lamang. Atong basahon. Romans 8:2, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. See? Gibuhian kita. Iya tang gilibre na gikan sa law of sin and death. So ibali gihatag na kanato ang kagawasan, gihimo kitang gawas nun. Gikan sa kaning pagka ulipo nato sa sala ug sa kamatayon, iya tang gihimong gawas nun. Then Ephesians 2:1, and you hath he quickened who were dead in trespasses and sins. So kadto mga Ephesians kaniadto, iyang gi-quicken, kanang quicken meaning to make alive. No, iya mong gibuhi pag-usab, gi-resurrect kamo. No? Nga kaniadto patay kamo sa mga paglapas ug sa mga sala, wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. So makita ni nato nga sa diha nga patay kita sa mga paglapas ug sa mga sala, actively nagahimo gihapon kita ug ang atong dalan kanunay naa sa dalanon ni ining kalibutana, naa sa kaning naa sa kining sala nga maoy
pamaagi ni ining kalibutan. So dinhi gipakita sad sa Episo Kapitulo 2 nga ang nagkontrol kanato kaniadto mo ang prinsipe sa kagamhanan sa kahanginan, which is mauna ang espiritu that now worketh in the children of disobedience. So kana nga mga kana nga gihimo sa Dios kanato gikan sa sin, gibalhin kita sa grasya, gikan sa kamatayon gibalhin kita sa kaluwasan o sa kahimtang nga luwas nun o kahimtang nga naa sa kaluwasan nga kahimtang. Atong ipadayon kini. Ang nahitabo kanato during the internal and outward calls, we were enlightened in our minds. So makasabot kita, no, makakita kita, dunay light. Makita nato ang kasanag sa ebanghelyo, ang kasanag sa kamatuoran. No, dunay enlightenment nga mahitabo sa atong mga mind, no. Atong mga huna-huna na notice nga ang battleground dinhi between death and life, between ignorance and knowledge, mo ang mind. Diri mo lihok, diri panglihok ang balaan ng Espiritu Santo sa atong mind. That's why sa diyang magwalita dili kay taman lang sa emotion. Muwalita, we have to preach the truth. We have to address the minds. Dili pwede nga very emotional lang ang usa ka wali. Kay ang wali nga taman lang sa murag ang mga tao na mahay lang sa murag nahay. Murag naa sa under the influence of drugs nga nga high. Dili pwede nga na. Kung dili sa diyang mawalita, we have to address the minds. Kaya diya sa mind, diha po ang balaan ni Espiritu Santo magapanglihok. So ma-enlighten ang mind spiritually and savingly to understand the things of God. So unsaon man ang pagsabot kung walay tudlo, walay pagtudlo. So, tudluan sila sa kamatuoran, unsa ang Dios, kinsa ang Dios, kinsa si Jesus Christ, unsa ang gibuhat ni Kristo, unsa kita, kinsa kita, nganong gikinahanglan salvation. So diri sa pagwali, ang outward call, ipakita nato sa makasasala unsa siya, no, irrespective sa iyang kondisyon, kay wa man ta kahibalo kung siya regenerate or not, siya elect or not. At least gihimo lang nato atong trabaho nga i-educate ang mind sa hearers nato nga you are sinners, o gikinahanglan og naa gyud ang kakinahanglanon sa pagduol kang Hesukristo. Kay if not, nagadungaw o nagaungaw kamo sa impierno, sa kalayo, nagaungaw sa kamatayon ang inyong kalag. So that's why gikinahanglan ninyo nga moduol sa Ginoo. Ato na nga isulti gyud sa atong pagwali. Ato gyud ipakita ang urgencies sa salvation, urgency nga urgent gyud kaayo nga kinahanglan sila moduol sa Ginoo. So tungod ni ana, no, tungod ni ana makasabot sila, pero of course ayaw sabta o ayaw huna-hunaa nga ikaw mo hinungdan nga nakasabot sila. Nakasabot sila ana nga wali because in the first place, no, ang Holy Spirit nagbuhi na daan, gibuhi nga daan ang patay nila nga mga kaugalingon, gibuhi spiritually ang makasabot sila. So nakasabot sila sa imong gisulti dili tungod kay ikaw mo ay nagbuhi kanila, kundi outside sa imong power, outside sa imong kakayanan, dunay Holy Spirit nga nagapamuhat sa sulod sa heart sa makasasala.
So they would understand. They will understand the gospel. Makita nato sa Acts 26:18, to open their eyes and to turn them from darkness to light, and from the power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by faith that is in me. So kana ang atong goal sa atong pag-preach sa gospel. To open their eyes and turn them from darkness to light. Of course, sa diha nga meaning sa open, atong pagsabot mo na goal. Mo na goal, pero dili kita ang maka-open. Goal lang nato sa atong preaching. Nga ima-open ang ilang mga mata o ang ilang maliso ang ilang direksyon. Ang direksyon nila paingon sa kamatayon, paingon sa impierno, maliso o paingon sa kinabuhi ang ilang direksyon karon, paingon sa Ginoo. Okay, so 1 Corinthians 2:10, but God hath revealed them unto us by his Spirit. By his Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit which is of God, that we might know the things that are freely given to us of God. Ephesians 1:17, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Verse 18, the eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of his calling, and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. So, makita nimo ang Holy Spirit gyud ang pinaka murag naa sa kamot sa Holy Spirit ang susi aron maabrihan ang kasing-kasing sa makasasala. Dili sa ato. Wala sa ato ang susi sa pag-abri sa kasing-kasing sa makasasala. Naa sa Holy Spirit. So, dinhi apil na niini ang pagsabot o ang enlightenment sa atong mga wills, no? Sa atong minds. Taking away their heart of stone, giving unto them an heart of flesh. Now, unsa may meaning niini? Kaning stone versus flesh, meaning ani nga ang tao nga patay, no? Ang tao nga patay spiritually, mura siya og kining estatwa. Gipakasama siya sa usa ka estatwa nga nagatindog, nga ang tanan, ang iyang mata, nasa mata pero dili siya makakita, doon na siya dalunggan, di siya kadungog, doon na siguro'y heart ang mong estatwa, dili mo pitik, stone ang mong estatwa. So, sabiha nga doon na introduction sa principle of life, pinagi sa pagpanglihok sa balaan ni Espiritu Santo, ang heart nga sa una heart sa usa ka estatwa karon dili na kay gihatagag life, nahimo na nga living being, no? Living one. Unya ang heart nga adto stone karon flesh na, nahimong tao na. Di na estatwa kundi tao na ang gabarog o naglingkod. Nga doon na kinabuhi, doon na pulso. So that's why kaning heart of stone mo nang meaning diri. Kanang flesh, wa magpasabot nga fleshly, I mean kanang flesh nga equivalent sa sinfulness. Kanang the work of the flesh versus the work of the spirit. Dili nimo ang gamit sa word nga flesh nini. Ang flesh diri, ang gamit diri nga gi-compare ang heart sa tao nga converted so usa ka heart nga gapitik, duna nay pulso, no? Og dunay contrast kini sa heart nga walay kinabuhi sama sa stone. Ang heart of stone walay kinabuhi, walay pulso, walay dili mo pump sa dugo, while ang
Ang flesh nga heart gapam sa dugo, dunay pulso, mupitik, dunay kinabuhi. Sumunay may tabo spiritually sa tao nga buhion unya sa balaan nga Espiritu Santo. No? Ezekiel 36:26, a new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. Now, notice nga ang tanaw ni Yahweh sa mga tao walay heart, old heart ang naa sa iya. So hatagan niya new heart. Niya ang mga tao walay spirit nga new, walay spirit diya sa ila, patay sila. So hatagan sila og new spirit. Unya ang himuon niya tanggalon ang stony heart. Operation ang may tabo. Take away the stony heart out of your flesh. Dunay operasyon nga himuon ang Dios. Operahan, dunay transplant sa heart. Spiritual transplant. Nga sa dihang dunay bagong heart, no? So ang daan nga heart nawala na ug ang bagong heart wala nay kamatayon din ha kundi duna nay kinabuhi ang mong heart. Mo gyud na physical image lang ang ipakita sa Dios dinhi. Pero actually spiritual reality kini. Every time nga dunay conversion nga mahitabo. Okay, so any question? No ba question? Before ta mo padayon? Question. Wala akong question, Mr. Walay question. So, salamat. So padayon ta. Dinhi doon na nay wills. Renewal sa wills. No? Renewing their wills. Ang will, doon na nay renewal sa will. Na-take up nato ang free will na sa panahon sa after the fall, not able kanang able to sin, pusipikari, no, able to sin, pusipikari. So ang will nato is able to sin, ug ang will nato is sinful, ug ang will nato depraved, apil sa affected sa depravity, na noetic effect sa atong will. Na sa diha nga ang atong kaugalingon i-regenerate kita, dunay renewal sa mong will. And by His almighty power determining them to that which is good. By His almighty power, kanang power ng almighty mauni ang mo-renew sa atong will ug i-termino na niya daan, no? Kanang them nag-refer ni siya sa wills nga gitermino na daan niya nga dunay maayo nga panghitabo. Unsa ang kaayuhan ni ini. Ezekiel 11:19, and I will give them one heart, and I will put a new spirit within you, and I will take the stony heart out of their flesh. Makita nimo lain-lain ang pronoun na you, na their, second person plural, third person plural, and I will give them a heart or an heart of flesh. So dinhi makita pod nato nga ang Dios nagapamuhat, maghatag sila bag-ong usa lang mga kasing-kasing, united nga heart ang mga tao. Usa lang ang ilang panguna-una, usa lang sila kakasing-kasing. And I will put a new spirit within you. And will take the stony heart out of your or their flesh. Will give them an heart of flesh. Muriya pong kaganiya. Philippians 2:13, it's God which worketh in you both to will and to do of His good pleasure. So ang Diyos nakapamuhat. Kung maka-will man ta, mag-exercise ta sa atong will, kinsay ka pamuhat?
God. So dili free will nga kita ang ga-exercise atong will, kundi ang Dios mo ay nagapamuot sa mong will, and to do kita gahimo of His good pleasure. Unsay ganahan o unsay ikahimuot sa Dios mo'y atong i-decide, mo'y atong i-choose, o mo'y atong himuon unsang iyang ikahimuot. Deuteronomy 36, and the Lord thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed, to love the Lord thy God with all thine heart, with all thy soul, that thou mayest live. Notice nga, sa diha nga ma-circumcise ang heart, doon ay resulta nga dunay resulta ang love sa Dios sa tibuok nga kasing-kasing o sa tibuok nga kalag. Muni ang usa sa mga timan-in ninyo para sa infant baptism nga dunay hope sa salvation dili lang sa ato kundi sa atong mga anak, no? Thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed. Physical seed ni, dili ni spiritual seed. So makita nimo dinhi nga dunay himuon niya sa atong kasing-kasing circumcision. Sa Baptist pa ta, o ako sa Baptist pa, ang circumcision of the heart mo na ang katugbang para sa alang kanako, mo ang katugbang sa Old Testament nga circumcision. Pag abot daw sa New Testament, mo na ang circumcision of the heart, mo ang regeneration. Pero actually sa Old Testament doon na katugbang ang circumcision, mo ang circumcision of the heart. Same thing sa baptism. Ang baptism, ang purification, ang cleansing sa baptism, naana sa baptism, mao gihapon ang circumcision. Maura sa New Testament ang katugbang sa baptism mao ang circumcision of the heart, or mao ang regeneration. Kay diha iyang i-cleanse ang heart nato. I don't know kung nakaihaw mo manok sa ato sa Pilipino, mga Pilipino, kung muihaw tag manok, di ba naa may murag portion sa manok, ganahan gani ko ana mukaon, kanang pinaka grabe kagahi niya, diha i-stack ang mga kinaon, murag stomach sa manok. Unya, ako, once mo ihaw kog manok, akong pikaso ang stomach sa manok, kanang murag, kanang gahi niya nga portion. Unya, human ana akong kuhaon tong mga kanang iyang kinaon, ito man na, may pagka greenish o bluish. Kuhaon ako na, so murag, akong gitanggal niya kiskisan pagyud na ako na para nga malinis gyud, hugasan og maayo. Paborito na ako. Batikulon, Pastor. Ha? Batikulon. Yes, batikulon. Murag instead nga heart, imagine na nga batikulon. Murag ingana ang Dios iyang abrihan ang imong batikulon niya, iya ging linisan. Ingana ang pag-circumcise sa heart. So nga iya gyud nga linisan, iya gyud nga wad-un ang tanan nga hugaw dinha, i-circumcise ang heart. So mauna ang picture sa regeneration. Nga din ang Ginoo iya tang i-regenerate nga ingana gyud nga picture, mawala ang atong mga hugaw sa sulod. I-cleansing niya. Salamat Pastor Aldin, batikulon. So muna nga dinhi gikuha ang stony heart, giatagan tag heart of flesh, girenew atong mind ug pinagi sa iyang labing gamhanan, labing
pinakagamhanan nga pagkasiya. Di man ta pwede man pinakagamhanan nga gahum. No, pinakagamhanan nga siya sa iyang gahum nga labaw nga pinakagamhanan nga gitermino niya unsa maayo unya ang mahitabo niya na effectually drawing us kita them referring to all the elect to Jesus Christ. Ako nang giisgutan ging draw kining bunluton murag gibira kita didto kang Jesus Christ. Yes, pagbira of course by in God's loving kindness birahon ta. Dili ingon nga we go to heaven kicking and screaming. Murag adi ko mo adto sa langit anong pugson man ko no. Kung di ang iyang pagbira kanato pinaagi sa maayo kaayo nga di ta makabalibad kay ganahan na punta niya. Giganoy ta sa iyang pagka sa iyang mahigugmaong kalulot iganoy kita. Atong basahon Ephesians 1:19, and what is the exceeding greatness of His power to usward who believe according to the working of His mighty power. So siyarog mabalibad ka nga mighty power, kaning word nga mighty, almighty. Synonymous ron ni, although ang lain-lain ng iyang kaning almighty tanan na all nya ni mighty walay all. Pero when referring to God, maura ni pag-anag mighty power of God o almighty power of God, maura gyud naga-refer to the same power. Nya kana nga power mo na ang patuo ka nato, naghimo ka nato ang magtutuo. Nagganoy ka nato. John 6:44, no man can come to me except the Father which hath sent me draw him. Walay tao nga makaduol ka nako, dili gid mo duol kita. Kay kinsa man ang tao nga makasasala nga unregenerate mura sa north, no? Ug ang Dios mura na sa magnet nga north and south nga di gid magkaduol. Pero sa diha nga i-draw niya siya sa loving kindness sa Ginoo. I-draw sa amahan ang makasasala didto kang Jesus Christ. I will raise him up at the last day. Verse 45. It is written in the prophets, and they shall be all taught of God. Every man therefore hath heard, hath learned, the Father cometh unto me. So, ang tanan nga all, kaning all, of course, dili all sa Armenians ni. All ra, kadtong gihatag o gikabig or gikabya. Dunay diri sa Agusan dunay word nga kabya, gikabig sa amahan dito kang Jesus Christ. Ang tanan nga iyang gikabya, iyang gikabig, iyang gibunlot dito kang Jesus Christ. Tanan sila, walay usa kanila nga wa maapil. Kadto ra pod sila maka-learn sa amahan ug moduol sila kang Jesus Christ. O lastly, mato diri. Yet so, as they come most freely, sa akong gikaingon, walay no man will go to heaven kicking and screaming. No. Moadto sa langit gyud sila most freely. Meaning nga ilag yung kaugalingon nga desisyon, no? Of course with the influence of the Holy Spirit. Pero wa sila gipugos. Kundi gihimo lang, gi-change lang ang mind nila nga ganahan sila, madraw sila dito kang Jesus Christ. Moadto sila sa kahimayaan. Being made willing. Gihimong willing by His grace. Ang grasya sa Diyos mo ay himo ni ana nga willing ang maong tao. No? Kaning dire
Sa Psalm 110 verse 3, Thy people shall be willing in the day of thy power, in the beauties of holiness from the womb of the morning. Thou hast the dew of thy youth. So, ban nga translation, di kayo gina-emphasize ni. Pero sa King James, ang imong katawhan mahimong willing sa adlaw sa imong gahom. Mahimong willing. Dili sila mo dool sa Dios nga unwilling. Adto sila willingly. John 6:37, all that the Father giveth me, giveth me shall come to me, and him that cometh to me I will in no wise cast out. Ang akong maestro sa una sa theology sa Armenian, kaning all that the Father giveth ng lahi daw ni. Mudul kang Jesus Christ daw ni. Unya, outside anang all, do na kanang gitawag nga whosoever diri, and him that cometh to me I will in no wise cast out. So outside sa all, do na pagi mga tao nga murag gi-extend sa Ginoo ang invitation nga pwede po mo duol. Saon nimo ang logic ninhi, dili sila kaadto kang Jesus Christ kay dili sila kuhaon sa amahan. Dili sila, unless kung i-draw sila sa amahan, dili sila mo adto kang Christ. Now, saon nila ang Dios dili niya i-draw pero mo adto mo kang Christ, pero wala niya gi-draw. Di na maayo nga logic. Ang mo adto ang Christ katon lang gi-draw. So outside sa gi-draw, wa na gusto sa Dios nga iadto kang Christ. Ana ra ka simple na. Romans 6:16, know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants ye are to whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. But God be thanked that ye were the servants of sin, but ye have obeyed from the heart that form of doctrine which was delivered you. Verse 18, being then made free from sin, ye became the servants of righteousness. Ingani na ni nga kinahanglan gyud og ang Dios gyud mismo mooy nagapahimutang og nagaplastar aron nga kita mahimong servants of righteousness. Sumala diri. So diri ra natapos kining section 1 sa chapter 10 sa Westminster Confession of Faith. Any question or observation? Wala akong question. Sige, salamat.